Patay ang isa ra ka babayi matapos nga nadisgrasya pasado alas 6:27 sa aga katong Hulyo 28, 2024 sa Ipayo Bridge sa Barangay Poblasyon, Banwakang, Patnongon. Ginkilala ang biktima kay Jelian Leslie Punaan, 24 anyos, kag residente kang Barangay Taculing sa Valderrama apang temporaryo nga nagatiner sa Barangay Igbobon, Banwakang, Patnongon. Sa interview kang K5 News FM Police Captain Ryan Valenzuela, ang officer in charge kang Patnongon Municipal Police Station, ang naging pahayag nga halin sa Barangay Igbobon padulong sa Banwa ang biktima kang aksidente kang naduraan kang kontrol rason nga nakabunggo sa center aisle kang tulay kang nagtabog sa piyak nga linya. Bangod sa impact kang pagkabunggo nakaangkon kang fatal nga pila sa ulo kag mga gasgas sa lawas ang biktima nga nangin rason kang anang kamatayon. Namanaan suno sa opisyal nga madasig ang pagpadalagan kang biktima kang Honda Zoomerx nga motor kag uramanti ginasoksok nga helmet. Naangot ka dyan nagapanugyan ang opisyal sa mga katawan nga ugaliun gid nga maghalong kag magsuksok ang helmet kun iban pa nga mga safety gear agud malikawan ang kaangay nga insidente. Balita halinrugya sa may Banwa kang Patnongon, ka K5 Jimmy Gregorio para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa probinsya kang Antique. Ang kampiyon nga estasyon K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sa amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.